everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Human ining semestera. Usa na lang unya ka semester o makagraduate na ko. Bisan 2 years ang akong kurso. At least, makagraduate ko og college. Masayon ang pagpangita og trabaho. Makasud na ko og hotel. Kung may tapo na, makabalik na unya ko sa syudad. Nay! Himi! Tabang! Sintay! Dave! Oo, sinay tabo! Nausa si Daylene! Dave! Agay! Shit! Kasakit sa kong paa nga nasabot sa lamisa pagkalit na kong barog! Agay! Dave! Dave, naunsa! Naana! Bibilin! Ay! Bi! Dave, ano? Bi! Ano? O sinay tabo! Ngano? May kumbulsyon si Inday! Kinuo ko. Labakara! Labakara! Pagmasang labakara! Gilantay din ni buta ah! Ilit siya kaganina sa kupaghikap. Nagkatuog ko. Og, akong namatan nga, misulikdap ng matas bata. Dado na to ang bata sa ospital! Pero wa matay kwarta. Kano pa ba atong nauna-on karon? Ang manong-danon nga madahan na to ang bata sa ospital? Pagdali na, Dave! Elaine! Ato ato silingan! Ato katong may tricycle, Dave! Pagayong tabang! Pagdali! Oo, Nay! Elaine! Elaine, anak! Oh, naunsa barong kakusog bang nagkapanuktok? Karayot! Tiyo! Abay ko, Tiyo! Ah, Tiyo! si Dave barong? Kadayot, nana! Tiyo! Dave, ngano? Tiyo, tabangi ko, Tiyo, si Inday ba? Kay, May kumbulsyon man. Dado na mo sa ospital. ginoo ko. Nakakuha ka na ba o kasakyan? Wa sinoy Pedro sa ila. Basta lang, dali. Mangitatag kasakyan sa bata. Manghangiw ta sa ato mga silingan nga may motor. Pili ka ba ka? Ang ako na lang motor. Tiyo! Nay! Ilit yun kayo siya. May sagisigihan ang pahid inibugnaw nga tubig. Ay naman ni si Dave. Uy, ngano pa man siya mabalik. Motor! Kini? Pidikap nga imong kargahanan sa baboy, Chu. Mo'y atong sakyan pa ingon sa ospital? Naunsa ba nga wala ti kapilian pa. May nung dano nung madali na to ang bata. Sige na mo! Sige, Sakay na. Diri ko sa luyo ni Tiyo. Ako ang mubak ride niya. Ako ang mo back ride. Ikaw ang kugo sa bata diha kay... Naunsa. Na mo diha sakay sa tangkal. Sige. Dave. Ambi bata. Pustag maayo, Dave. Oh. Hangin sa tangkal sa tamagdagan. Musabot nga batio katong ng bata. Nay. Nya, pabili na lang din niya. Lisod na ko mag-ubantang tanan sa ospital. Sige. Nakasakay na, Tiyo. Sige na. Nakasakay na sab ko. Tana mo. Ana. Sige na. Ato na may. Ito ko taon tabangin to ng bata. Iiwain taon sa kaalautan. Waluoy ka, Diyos ko. Ilin, anak. Tulad sa ospital, ha. Ayaw na ka. Ayaw yun. Dili na mo biyaan si tatay o mama. Ilin. Niya na ta sa ospital. Dili. Dali na mo. Oo, Tiyo. Elaine, baby. Tama mo! Tabangan ninyo nga mong anak! Maluoy budok! Nas! Tabangin ninyo nga kong anak! Tabangin ito ako ninyo! Nasaan ni bata, sir? Nasaan ni sir? Gilantan siya. Galit lang kami kumbulsyon.
timbangon na lang ito ang bata, sir, ha? Ato ni timbangon. Ibutang na diya, sir. Kana. Pila edad di pata, sir? Kana, ikaw na. Kuha na, sir. Okay na. Magkuha na siya, magtulo na katuig, sunod buwan. O, sa pagaan? Ilin. Pagatiin. Kadiyat lang. Ha? Unahon pa gina ninyo? Nakita pa mo sa sitwasyon sa akong anak? Misuliktap ng mata sa bata. Dili pa mahimong unahon ninyo ang pagtabang sa bata kaysa inyong mga pangutana diha? Pabuton pa ba ninyo mamatay una ang bata? Una ninyo tabangon? Imi. Makalagot. Ay, kalma. Niptuman lang ang mga staff na ng ospital sa ilang trabaho. Protokol yung kuno ng mangayo sila o impormasyon sa pasyente. Pero Jo, naglisod ng bata. Ay, Imi, nausa. mas suhito sila sa ilang buhaton. Mauna. Magpaabot na lang tayo niya. Si Inday. Una. Nahadlo ko siyang mata ganina nga misuliktap, Jo. Dave, unsaon naman lang kung may daotang mahitabo sa atong anak. Unsaon Dili. naman lang. Uy, may tabog na utan sa bata. Maluwas sa gatong anak, Imi. Maluoy ra Ginoo. Ay, pasinan kaluoy sa bata. Ay, salamat taon. Niubos na ang hilana sa bata. Nahinanog na siya din sa iyang nahimutangan. Ward ni ning ospital. Ang akong anak. Unsa nang orasa? Pasado alas 2 na sa kadlawon. May final exam pa ko unya alas 7 sa buntag. Ang tiyo, pauli na lang mo doon si Imi. Ako na ibala sa mong anak din, Dave. Sige na, kaya anak ko. Sige. Di na mo. Salamat, tiyo. Maurag yun na akong nabit-bit nga kwarta diri. Dako na kayo nagkikatabang, tiyo. O ako'y kwarta drip sa gamay. Ay, mabalik ko niya ang adawan. Ibaligya ko katong usanay ko kababoy. Pero, tiyo, Ayaw na una. Ang mahinungdanon mao ang bata. salamat, tiyo. Salamat. Maligo kang wa kay katog. Gikinahanglan Musayo na lang sa kuugikan paingon sa eskwelahan aron makatiwas pa ko og tuon dito. Hagi mo baon. Kanon ra na. Sige lang, Nay. Okay ra ni. Mulas lang unya ko sa ospital gikan sa eskwelahan. O sige. Adto na ko, Nay. Gamping. Kapait. Midagan mi sa ospital kagabi nga bisan way piso nga suod sa among bulsa. O karon, maadto na sa ko sa eskwelahan nga igora plite paingon dito ang akong bitbit nga kwarta. Makagraduate lang yun ko. Dili mahitabong mupuyo pa ko og pahuway. Human sa graduation, mangita gyud ayon ko og asa ko magkatrabaho. Ikapoy na ko ining among kahimtang nga lisod kaayo. Usa ka oras pa. Maabot na sa syudad. Yan na paingon kanya ang konduktor. Magpatugtog ko. Bahala na. Basi pa dayo. Labyan lang una ko niya. Doon lang siya na ako. Ba't ako plite nga din na Ang ikaw mo ang taging ticket. Nung ka, unya na. Lalo mo Oh, ikaw itong 100 kwarta siya, no? Sorry. Kaya mo ticket siya, Rod. Ticket, no? Ebe? Ni ano siya sa kutukan. Uh, Ano ka siya? Miss, excuse me. Mamulit ko. Ano, Miss Plite, Miss? Ang zaman. Plite ba? Plite. Sa plite Katod ay ganina di ay. Ha? Huwag pa man ka mo Plite, Miss. Ha? Ganikadogan siya kay. Sa naman ka ko? Mao ba? Sanday.
You think I'm a liar? Niya man gani ang imahang sukli na ko, oh. Niya pa sa kong bulsa, kadi ka akong kuoton. Ichi, hain ito, masisilin ako. Kalaong ba ini bulsa, ha, uy. Dara, kita ka ini. Maora ni akong sinsiyo. Wa na ko laing sinsiyo diri kay pulos tibuok ang akong kwarta. Bidar sa ni mo, ha? Alkansiyo naman ko ini. Wa pa lagi ang bliti lagi. Kumana lagi? Hey. Ay, kung imo ang baka ko na. Never in my entire existence nga namakak ko. And to think, kabarato na ng plitihan? Unya, mamakak pagyud ko? Masa pagtuon mo na ko? Wa ko'y kwarta? Pobre na pagyud ko sa imong tanaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!